Nobel laureate Professor Donna Strickland ug iyang imbensyon nakatabang gayud alang sa industriya sa medisina. Ang propesor nakigduyog sab sa mga Pilipinong interesado sa science sa bag-uhay lang nahuman nga physics meetup. Ani report ni Cyril Chavez. Usa lamang ang kagay-anong si Engineer Luigi Compo nga adunay balatian sa mata sa mga nakaagi og laser eye surgery aron maulian ang iyang pananaw. Sukad manggod pagkabata niya, grabing kalisod ang iyang nasinati tungod sa taas nga grado sa iyahang mata. Grabe na siya ka-disabling. Like, kung mabilin mo ang sa experience na ako, if parang mabilin ako ang antipara, nagdala ko sa gawas. Maglisod ko sa jeep, kitanaan mo ni mong ruta sa jeep, di ba? Apan human, nga mapailawom sa laser eye surgery, dako gayud kuno ang kausaban nga nahitabo kaniya. Butang nga iyang ginapasalamatan. It's really a radical change in my lifestyle before and after the surgery. Ay, dagan ako mabuhat after surgery. Mabuhat na ako itong mga gusto buhatan. Ang konsepto sa treatment nga giagian ni Engineer Compo may usa sa gitun-an sa Canadian optical physicist ug Nobel laureate in physics nga si Professor Donna Strickland. Usa siya sa mga nakaimbento sa chirp pulse amplification kon CPA nga nahimong dalan aron mamugna ang mga makinarya nga ginagamit karon sa laser eye surgery ug mga cellphone. Gani usasab kini sa iyang naisgutan atol sa ika-22 nga physics meetup nga gipahigayon online. Gipangunahan kini sa Central Mindanao University sa Bukidnon ug official media partner ang GMA Regional TV nga gitambungan sa nagkadiiyang mga estudyante ug magtutudlo sa physics sa tibuok nasod. The Physics Meetup is one of the extension projects of our university, which started during the onset of the pandemic, designed to connect our physics students to foreign experts in physics. Ang gitawag nga Generating High-Intensity Ultra-Short Optical Pulses ni Professor Strickland ang labing unang Nobel Lecture sa Pilipinas. Butang nga gikalipay sa mga partisipante tungod magamit sab nila kini sa ilahang mga pagtuon. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.